Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Kay wa ta makabantay nga naadi ay tao sa atong duol. Nagpaminaw sa atong gipanagsultihan. Usa man kay ikasulti ni Major Gaspar. Masuko gyud to. Wa na'y problema. Mao ipalakaw nato nga traitor siya. Hinuon. Kinahanglan nga mamakak kaysa mag-ungaw sa peligro ang atong kinabuhi. Husto kanoy nato. Dali noy. Dado na to siya sa dakong hawan. Aron ipakita sa kadaghanan. Oh, Miss Glina. Unsa? Naansab diay ni tumaw nga traidor. Ginganlan og gugo, Major. Og akong nahinaykan. Perting patayam. Gugo. Mas labing maayo. Kay dili maayong pasangayon ang ingon niya ng klasiya sa tao. Mora na tuyo ko nimo. Aron masayod ka sa nanghitabo dinhi sa baluarte sa Markang Dragon. Gisali ko nimo nga nabahina, Glina. Busa himua ang unsa may makaayo sa organisasyon. Okay. Bye, Major. Bye, Glina. Mas maayong ginahinaya ni hagpat ang mga traidor sa Markang Dragon. Maya, kasaligan yung guys, Glina. Nahibalik ang paglambo sa organisasyon. Pinaagi sa iyong paningkamot. Maggamit ko kayo siya. Mansyo! Mansyo! Oh, kining dadi ko nga bino, guys. Lagi. Unsa na kahay laraw kung mga laraw karos esquadro nga makapaalaot ka na ko. Misael, nagkaduol na ang takna nga imong gikabalakan. Paabuta unya ka ng higayuna. Hapit na. Bangag sa ilong. Laki dia. Dia ibutang. Ibutang sa lamisa. Kanandaan imong binog ayos, man siya. Lagi. Dia sad ka lingkod sa kadiha sa tubangan ako, man siya. Na pagkaput sa imong kupa diha. One-on-one tagtagay anang imported gabino. Mas may sabnang na ako ikasulti-sulti. Kay mutabi ka man gyud bisag magkalisod ka. Ako makasabot mo sa gyud ko. Ano pa gani ka makainom? Wala tabian na kay kang amanga ka. Tagay na kay lami na kayong idimdim og tanlas gabino. Kagikan pa sa nasod sa Espanya. Ay tagay na lagi diha. Daw sa mamutabi ka pa man. Ay baya. Gikapoy na hinoon ka, Indalia. Saon nga ni tabang ka pamangyod o pananom sa mga sidling sa mangga. Mas maayo masab yun nang maka-exercise ang akong lawas nang makaayo man na sa baby nga niya sa kuntiyan, di ba? Hinoon, Inday. Ang imong hinigugma di ay. Wa pa siya plano nga muapas ni mo din, he? Wapasan niya ko diha nimo kung mahuman na kining problema, Alia. Misael? Gusto kong tapuson ang naghatag dakong hulga sa tong seguridad o kalinaw. Ang kagaw nga Major Gaspar. Nagasabot ko. Humanon niya nini. Kung naitugot sa higayon, magpuyo na niya kitang malinawon uban sa tuon niyang anak. Excited na kay kung mahitabo ka na. Hapit na ka na matuman, Alia. Hapit na. Gimingaw na pa kay kunin mo. Malagsama kita gibati. Kimingaw na sa kunimo. Pag-amping ka nun ay din ha. Og ampingi ka ng bunga sa atong gugma nga nasa imong sabakan. Naturaling ginamis na mingawon gyud mo sa usag-usa. Kay parehas pa mo naginigugma ay. Og nalipay ko para ninyo ni Bay Misael, miss.
Hangtod asa ka ni Kutob nung kagubuta. By Sarge? Murag mamatay na tingali ko, miss. Di pa ginamahuman. Ay, ako ba, Dadoy? Gikulbaan man ko ang nagkahimtang sa anak ni Sir Mart. Ay, Hasta sa pitaw ko, naghunda-hunda ang bating. tiyaw mo kanay. Dakong gaway mandaay ko no sa sindikato ang gikaaway sinigog manian ng Indrealia. Kawas pa niya, pulis pa yan. Ay, maulag eh. Ay, ginoon na lang mo'y mag-igo. Iiway lang unta sila kanunas peligro. Hinaot pa unta bating. Hasta sa pita madamay sa pitaan nila. Oh, Dadoy. Pitaw, niyago sila upan dato. Pusa, natural lang nga, madamay gino niya sa bating. Nay, paunsa pa man na nimo nga. Tag-iya man na din he. Igo raman ta nga gipiyalan din he, Dadoy. Bisag asa pa tamagabot, Lieutenant Democritus. Kuwaon tigyo ka. Kaya dako kag nahimog kadaot sa akong pagkatao. Karon ka! Babatay ka na karon! Lieutenant Democritus! Onda! Natagbaw ko sa kung panimaos mong banyaga ka! Ha! Dili sa mabuhi atong pagkabangga sa yan sa kinans na kong puste! Ha! Mirisi! Mirisi! Mirisi mga jailong! Gipatay gyud ang opisyal sa pulis nga mao'y nag-imbestigar sa kaso nga nag-involve ni Major Gaspar. Mao ka lang, Lina. Gitinuod ko dahil niya. Kung siya man gani ang nagbuhat ini, angay nagidunta siyang wagtangon na ni kaliputana. Binjak, Amping kanunay, kagauban ni mo ang kagaw ng Major. salamat Binjak. Amping sabdiha. Salamat sa kayo. Tuo dihay. Unsay kalihukan diha karon sa eskwadro. Daghan na og mga plano ang Major nga dili gyud niya isulti bisan sasama na ko nga iyang gikisaligan, Miss Glina. Tinuod ka na noy nato. Hugmak na sad og balik ang iyang pagka-opisyal. Igo ra gid siyang gibalik sa iyang rangko. Human makalingkod isip PNP chief ang giisip niya itsukod. Pero wa ka sustener. Kakaw mangkot. Korek. Ug moabot ra gihapon unya ang adlaw nga hingpit siyang mapukan. Unsa naman ni Loy? Ikaw man ang suspect nga mao'y nigukod sa nadisgrasya nga sakyanan sa police official. Ako'y mahimog, ako'y gidudahan at ilalay. Magkita ta. Kay daghan kayo tag-angay nga panagsultihan, Loy. Kapoy paminaw ng imong mga sermon at ilay. Lawisito in tahon. Wa ka ba mabala ka, Loy? Sagdi naman pagduda. Nga ako mo'y sakay sa migukod nga sakyanan sa polis. Nga na disgrasya. Kay wa sila'y ebidensya. Magkita lagi ta. Magsulti ta, Loy. Busy kay ko at ilay. Daghan ko mga lakaw bahin sa kong mga negosyo. Negosyo mga illegal? Uy. Undang na ni Anang buhata. Kay dili ka magdugay ni Anak Luloy. Ako rin kinabuhi at ilalay. Paliwag lang. Ayaw ko hilabti. Boss, saya ba tayo? Pangandam, Ringo.
Ingna si Trililing. Kaya karon na kita mo biyahe sa probinsya. Aron sa pagkuha sa anak ni aning General Mart. Awas! Dili na ko makapaabot pagdugay, Misael. Kuhaon ko na ang imong palangga sa imong gitaguan kaniya. Tanawon ta, kung dili ka ba unya buhawk sa yuta, Misael, bis ay bangag sa ilong! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.